Anong likod man? Oh, sige, hindi. Ang pangkilay. Ang pangkilay. My life, my everything. Ang pagkilay. Oh. Please welcome Inday Kabkab, ang pinakagwapa sa entirong Mayo man din. Mindanao. Wala dili uy napay daghang gwapa. Muna ang pinakagwapa, ang pinakakusgan na kusog muhabhab Asa naman mo? sa Kuwait. Sarado. So asa naman ta? Uli na, balik na. Pasunsyo ka sa. Pasasyo mo na, pasunsyo. Paday. Ah. Go, Inday. Sige. Ladies and Model, gentlemen, model. good evening everyone. Ito po si Inday Kabkab. Sige, tarong nga pag-intro. Go. Tarong go. Wearing of, asa ba na yung bado? Buwak-buwak, bado. Wearing a pink bag. Wearing big bag. Wearing hair pink bag. Gikan ni siya sa Kuwait. Muni ang iyahang, ang sa Bisaya ba, jet lag daw kuno? Muni ang ilabas sa jet lag. Oh, muni. Oh. Ang pinakagwapang Inday Kabkab. Hoy, ganito natin Inday, mahingkuan. Libo, mga nanay dito tara na. Ah. Ngambat na. Nay mo layat na Miss Universe. Sige. Up, 1, 2, 3. Go! Oh. Nakuha ba yung gitong taon? Nalipong na isa. Wal niya po. Oh, sayaw daw ko no. Walay sounds pa. Sayaw, sa diha. Sayaw. Walay sounds. Sige, bye! Salamat kayo. Mura, biting bingaway ito.